Okay, so hello guys. I'm gonna be making a reaction video about this song by Winston Lee. The title is Cadena featuring Mars Pack. And I was just watching this interview by Chito Samuntina. Ga-follow ko ani niya sa YouTube. And nakita na ako ni nga interview with Winston. And I was so inspired by his story. Nakuan siya na naagi siya like rock bottom sa iyang life nga napriso siya, and then di lang kay kaisa, and then dito siya ang nakanindot lang kay daghan siya nakatuunan nga lesson sa iyang pagkapriso ug sa iyang mga naagyan sa iyang kinabuhi, og katong nga mga nakatuunan niya iyang share pinaagi sa iyang mga kanta. Ug kani nga kanta daw dito daw niya suwat sa prisuhan, and ma-feel gyud nimo ba katong sa interview nga kanang gikan gyud sa iyang kasing-kasing bitaw yung pag-share kay siya gyud mismo ang nag-agi ato nga mga sakit na may uban, di ba, mga singer nga mong wala lang siya topic and then magsuwat sila about ana, but lahi jud tong kanang ikaw jud mismo ang nag-agi nga kalisod, or imo gid mismo nga naagian and imong nasuwat na translate nimo sa song. And mao daw ning isa sa mga kanta niya nga kuan nga nasuwat dito. Og kanang tan-aw dai mo ani kan Chito Samuntina sa YouTube, guys, kay nindot kay ang mga interview, inspiring kaayo na kay makatunan kada content creator. Mga Bisaya pod yang mga gisulig pang interview. And kanang inspiring lang gid kayo. Ug ato nga interview niya, intriga ko, gi-search na ako kung kinsa ni si Winston Lee sa YouTube. Nakita na ako ning song, ug kani karon is the very first time nga mag-react ko ani nga song, makadungog ko ani nga song. Like I've never even before this day, before I'm gonna play this song, wa jud ko kahibaw nga nag-exist ni nga singer, nga artist, and nga kanta. So kung unsa inyong madunggan ron, that's also like the same for me nga maupo na akong pagdungog ani nga song. So dungan ta tanan og paminaw, and I'm gonna share my thoughts along the way. I'm gonna have to pause it several times para lang ma-share na akong thoughts. But anyway, let's play the song here. Ngit-ngit nila kung isapit o ako nita, sabi na ko kahaya, ganong man to, ganong naluya man ko. Kapal mo! Dili maayong ibuhat na buhat sa sugaw, tungod sa kawadon, ako bang nahinga ako? Oo, sakto lang mo, kaya na ko ang tanan ako nga kalisod, wala lagi ko nila nagpadala. Akong giantos ang mga kasakit ug sala nga wa buhata. Niyagi kang ngit-ngit ang kinabuhi ko nga akong gidala. O niagi og sayop sa una apan, ako ga bago naman. So sa akong pagsabot atong first verse or first part sa song is like he's really sharing the story. Kata akong ingon ganiya nga niagi siya pagkasayo pero karon nagbago na siya. So dayon nato. Murag intro pa dito. Nindot kayo ang rhythm. Nindot kay pagka-compose. Nindot pagka-arrange sa song. kapal mo! Kini realidad, wala kabase ni sa drama, para maabot sa masa daw kabasag telegrama. Una kasala sa unag nakalapa sa balaod, ibayran ko tanan nakimo kong salaod. Daw kadena nga gibubod, may kandado nga gitaod. Sa problema ko kitagod, sa baldado ko nitahod. Ang ginhawa daw gigugod, kasakit ko na
kaguol taon palayo ay paduol ang kaguol diri madara magkatawa kabalo ko mo dala di mahala ay laggalawa ay glawgawa kay tanawa ubuan na lang si mana naabot ra gyud ang gihuwas ni sugat pa si mama Kaya na ko ang tanan ako Taka, sakita. Sakit kay sa dugan paminaw nga kanta. Di na ako ma-imagine no kung unsa ka lisod nga nga situation nga mapriso ka nga katong nga video katong kaning gipakita diri murag kaning kuan ra kay ni kanang gamay ra kay ni compared sa kanang actual nga prison sa Philippines. Mas daghan pang tawa ni. Grabe ka lisod, grabe ka huot, and grabe ma-feel nimo sa song ang emotion. ahon ko ng amo maduol manulayo akwan ta ang gihuwas ni sugat pa si Kaya mama na ko ang tanan ako nga kaliso Wala lagi ko nila nagpadala Akong giantos ang mga kasakit sa langaw buhata Iyagi kang ingin ang kinabuhi ko Nga akong gidala O niagiyog sayop sa unapan Ako ga bago walay naman sama ang kalipay rong naanak kus gawas kay si mama gyud naghikay murag gikan kus gawas na as gawas mga barkada maong grabe gyud kakwela bagong buhay na kumama og mubalik og eskwela pero pila ra ka tuig nila bay wa mahuman unsay kitira nila bay ngano man gyud nga ako magyud ang nastripan ako magyud ilang gituro ungog-ungog galubog di ko hubog pero nalurog sa kulatas tang kurata kay kisud ko og kalit gamit man ko sir pero dili ko mo palit nakapait na'y kapalit ipalit ulo ang account di ko killer di ko dealer online seller ako tawa ko'y account nga nugod taw nabigi ka na kung sulod wa ko musudog illegal bisag daghan pa kung suod bisan tuod og kalisod kabalog yun ang kapatiran nga wa ko manglimod patalikod kong Kaya giplantiran na ko ang tanan ako nga Grabe. Mo dito nga kuan nga kato yung gi-share sa yung interview nga nakagawas na siya presohan yan ibalik siya eskwela sa UV, and then napriso na pod siya ug kato nga pagka-priso niya dito niya nisulat nga kuan nga kani nga kanta. kaliso Wala lagi ko nila nagpadala Akong giantos ang mga kasakit sa langaw buhata Iyagi kang ingit ang kinabuhi ko Nga akong gidala O niagiyog sayop sa unapan Ako ga bago Inabuhi naman sa sulod ron di mada nagtiaw-tiaw di mada ang kalisod di na mada og lingaw-lingaw ang kamingaw di rima ambot na lang di masabot kay ni samot ug kagubot maproblema pas kahuot dili tanan na asulod sa prisuhan pariwara ang uban dakong sala ang uban diri wala pero di makawala kay siging mabaliwala kanila king walang wala tawala sagday mapala ang alaot ni rima kung publika wa kay katungod ang palaod di mo gana lang pinagwa kay itumod ug palihog tubaga kay di aksyon di ka bahala kusog kayong itada unya hinay kayong laya daw gidayas panahon maunay klarong pagsabot maunang uban diri imbis matarong mo samot ug hinaot maabot among mensahe sa babaw makatilaw untag ginhawa bisan lang untag sabaw murag batang gatyabaw kay gigutom giuhawa sa naman tong giingon yung tanan patas way labaw ay sakbitaw tapos babaw dili sa rehas dakuha kong labaw kay kahibaw tang maparehas ay pasiras pagsuway kay nay pasalig ang Ginoo ayaw lang mahuway sa pagsalig ug pagtuo ay kalimot na'y Ginoong mas labaw pa sa imong problema bisag unsa kalisod yang as babaw niya katawa Grabe ganahan ako i-pause in the middle kay para ma-share na akong thought but di ko kahunog paminaw sa song. Nindot kayo, real life experience gid niya ug grabe, at least ang nindot lang aning Winston kay nailhan niya ang Ginoo ug hinaoton ta tuloy-tuloy na ang pagbag-o gyud kay kabaw ko nga kung
daghan kay kag amigo nga palibot nimo nga mobalik og influence sa imo sa kung unsa man na inyong sugdan, drugs or unsa man na basig na tendency nga matintali hapon ka, but hopefully tuloy-tuloy lang gyud ang pos Ginoo, padayon nindot kay naagid kay talent bay og kaning maka-inspire imong mga kanta, padayuna lang jud na way kanang layo kay kag maabtan unta pohon abot ka diri Canada concert na now you go. Tiyoso na to. Nagpadala akong giantos ang mga kasakit ug sa langaw buhata niya gikangit-ngit ang kinabuhi ko nga akong gidala o niagi og sayop sa una apan ako gaya na mo ang tanan nga kalisod wala lagi ko nila nagpadala akong giantos ang mga kasakit ug sa langaw buhata niya gikangit-ngit ang kinabuhi ko nga akong gidala o niagi og sayop sa una apan ako bago naman. Nindot kayong song. I think mga sponsor nila, but na lang nindot kay nga kanta, inspiring kayo og ang kanindot ani lang niya is like hopefully by palayon nimo ang kuan mga ingani nga song ma-inspire ka og mga kabataan nga kanang pasibong pa ba nga wa pa kasod, wa pa ka testing og kasakit sa mga imong nagian, ma-share nimo aron di na sila mo awat sa unsa man nga sayop imong nabuhat sa una. Anyways, kana lang. Thank you so much for watching this reaction video. Suportahan niyo Winston Lee Official ang pangan sa iyang channel og ibutang po na ako sa description ang link ani nga video og katos ang link sa interview niya kan Chito basta chit-chat ang pangan Chito sa Montina. I forgot the last name, but yeah, ibutang na ako sa description below. Anyways guys, salamat kayo sa pagtan-aw. Hinaot na mo'y nakatunan ani nga song ug ani nga video ug hangtod sa sunod amping mo kanunay mga adlaw sa tanan. Bye.